sabi nimo, ang taong mudapig sa taong sayop, parehog pinuhatan nga dili maayo. Pareho sila kinaiya, kung sabo sila. Nayo bang tao, dili maayo ang binuhatan, klarong nang limbong siya sa iyang ginahimo, pero naay klaseng tao nga mudapig, bisag dili maayo. Murag buta og bungol sa kamatuoran, bisag hibaw siya nga sayop, pero iyahang dapigan. Kaybaw kag unsay sakit, ang gibiktimaan ning tawhana, baliktaron nila nga maoy gahimog daotan. Asa ang hustisya? Pero sige lang, moabot ra ang panahon ninyong mga tawhana mo, nga singlon mo sa higayon. Kanatanan, nakita na sa kahitasan. Kaning klaseng tao nga modapig sa dili maayong binuhatan, instead iyahang ikorek ang tao para matulid, unya makakat-on sa dili maayo niyang binuhatan, pero iyang itolerate, suportaan pahinoon. Maong mugara po ning tawhana, magsigi na lang siya panglimbong sa ubang tao, kay magsalig nga naay mudapig sa iyaha. Kaning tawhana nga nagasuporta sa mga taong dili maayong binuhatan, mao po ning klaseng tawhana nga walay baruganan. Aware man ta nga lain-lain ang tawag opinion, lain-lain panghuna-huna, pero kung case-to-case basis sa tao nga sayop, pero imuhang suportahan, wala kay prinsipyo diya sa imong kaugalingon, nagsunod-sunuran ka anang tawhana. Siguro kaning tawhana, mahadlok mawad-an og backer, connection, mga benefits sa taong ihang gidapigan, nganong loyal man kayo siya. Hadlok siyang mawad ag kadugo, amo, barkada, mahadlok mo barog sa iyang kaugalingon, bisan dili maayo ang iyang gidapigan. Inganing klaseng tawhana, user sila pareho, walay baruganan. Dapat aware ta sa mga taong ingani. Kilatison nato ang taong atong ikasuod, dili nato dapigan ang taong sayop na binuhatan atong tabangan para makakat-on sa iyang mga sayop nga gihimo, para mahimong maayong tao sa katilingban. Dili tang mahadlok mo barog ug unsay sakto or sayop, bisan pag mawad ang tag kasuod, ang importante nga naa kay baruganan. Dili ta mag sunod-sunuran sa tao. Atong tan-awon ato ang kaugalingon, dili nato kalimtan atong respeto sa atong kaugalingon, para irespeto pud ta ngadto sa uban. Amping, God bless.